Usa ka lalaking masuso nga wa pay tuig ang namatay tungod sa giingong pagpabaya sa St. Anthony Mother and Child Hospital dinhi sa Sugbo. Ang 8 ka buwan nga si Harry Morgan Ilaya Bisaya gidala sa ospital niadtong Hunyo 3 tungod sa diarrhea. Matod sa inahan nga si Marife Ilaya nga sa unang adlaw, si Harry natauran pa og dextrose apan gitangtang niadtong Hunyo 4 ug sigon sa doktor nga giilang si Dr. Lampayan nga naglisod silag pangita sa ugat sa bata. Sulod sa tibok gabii nga way dextrose ang bata, lahi na ang gipamati niini ingon man way tulog ug nagluya. Gayong na-dehydrate ang bata, mao nga giingnan ang inahan nga paimnon kini og tambal alang sa dehydration. Hunyo 6, Sabado, dihang nabantayan nila nga grabe na kaluya ang bata. Gisuwayan sa maong tambalanan pagbutang og dextrose apan nagsige na sila og tusok sa nagkadaiyang parte sa lawas niini ug wa sila nakita nga ugat. Nakadesider si Dr. Venus Carte nga ibalhin si Harry sa Vicente Soto Memorial Medical Center diin padayon ang ilang gihulagway nga trial and error sa pagtusok sa dextrose sa maong bata. Nagmalampuson ang pagtusok niadtong Sabado sa gabii apan namatay ra gihapon ang bata. Base sa death certificate sa bata, gastroenteritis nga dunay grabing dehydration ang gikamatyan ni Harry. Ang bata gikatakdang ilubong karong hapon. Humaniini gikatakdang mupasaka og kaso ngadto sa Department of Health ang mga ginikanan sa bata.